agay. Oh, init, wagi sud. Saan gi-charge mo ang power bank? Bang, 3 bars. Sigang kalimutan na to ni Ron. For today's video, manguli ta kay Sabado. So doon ta muli kay diretso na to sa third line niya, wala may bugas. Manguli ta kay wala kay humo. Ang utang na dito kinsa atong kapremidyohan ba. So alas 5:21. Tarong wala din itong kamera kay para tinaw siya kuha ba. Saan eh? Ang yawi sa motor. Sulod sa itong sapatos kay ron itadakpon sa sitom. So berday? Chip! Layo lagi parkingan sa motor eh. Sus, ang habol na bukas ang saya. Ano gani plat ni? Daog pa. Saan naman ni namilit naman ni
anahan. Tarungon tan pilo kay dalon di balay. Isti kalapok na eh. Kabintahan ng Domingo kay way traffic. Ay, agay.
Kailawan? Nagwa kaila. Ano naman? Away cellphone. Asa may cellphone ni mo diya kuya? Lubat. Uy. Ubi ko kay init diri. Asa may charge lubot? Oh. Adi pa rin pa cellphone. Siya naman taon mo eh. Ah. Uy, init. Wagi sud. Saan na gi-charge mo ang power bank? Bang, ang power bank. 3 bars. Sigang kalimutan na ni Ron. Nafulag. Sige na. Mm. Sige, hanap. Sige na. Hindi pa niya magbambang. Bambang man sila. Sige na. Charge ng power bank ito babaw. Yakult man. Say kita nang mo day Yakult man day. Ah, bi, enggak bi. So, maura to. Bye-bye. Bye-bye.